Hi people, welcome to my vlog. Kanang ako'y pangutana ba? Unsay mong istorya man sa imong ex? Oh, hell no! Uy, ulit na. Ay, Gang, unsay ka istorya nimo sa imong ex? umatay ka na. Umatay ka na. Umatay ka na. Oh, no, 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 no. Umatay. Kanang unsay may ka-advise man? Ka-advise nimo? Sana wala ka na forever. I am the one your son don't need. Sana wala kang magitan forever. Pero love pa nimo siya. No. Shout out gali sa imong ex, nagibiyaan ka, nagibiyaan ka. This it.